everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. It's Kingdom. Anara! Naramba sa dairang! Nara! Sige. Ipis idong luminos. Ano magkainom mong tubig na butong ka ng gwapa o batanong babae? Ipis! Unsa to! Oy! Unsa to! Na, lawgaw. Ay, baka may ito si Rosie, ano inyong baso? Ay. Mga inyong ipisan o paimlan sa butong alang sa akong alaga! Oh! Ano naman day? Bitaw! Pastilan, dili ra ba yung kung gusto makig-away ron da? Tempa. Pasla Aw, ka ba? kay nga no man di ay. Kaya nga ano? Ano ay tubag? Hanggaw tubag! Ay, wa ka kakita wasay sa baso ng imong gidang nga may paimlan nimo sa akong alaga. Tanaw mo itutukik mo yun. Tanaw. Hugaw! Wala tuod wasay! Hugaw tuod Ang tagip-tip sa baso nasa ngilit-ngilit. Bisal nga nung kanak man sa imugay ko ang baso say. Oy! Baso man na nga gisodlan sa tuba! Kabay mo! Ilisi ng baso dito wasay! Ilisi na! Pagdali! No need! Tita. Salan? Doon ako disposable cup dito sa among auto. Kada na lang. Oh, niya nakasiguro ka. Gagawin disposable cup ni mo. Limpyo na. Of course! Yes! Nakasiguro! Sure na sure! 101%! 101%! Why gawas-gawas? Ano mo gano? Tungod! Kay ako nagyugasan og alkohol. O kunya, giwas-wasan og tubig kasabot. Oy. Grabe Ay, nababa mo? Nga amahan ni Razzie, usa ka doktor? Naamaw ka. Mas pagkadaot imno ng alkohol ay amaw. Wow! Nahibaw! Ay, naibaw! Din ka sayad! Oh, imo may gisultihan eh. Hanggaw! Pasensya na mo ni Tatay Wasay, ha? Komedyante lang yun na siya, good. Pasensya sab sa kinaiya sa akong tita Remy. Saan man good. Dili siya gustong masakit ko. Husto siya. Ha? Husto siya siyang gibuhat. Dili siya gusto nga masakit ka. Dili siya gusto nga maunsang imong panlawas. Mao nga, wa siya mo yun nga katong baso nga ginani Tatay Wasay. Kay, hugaw man mo to, di ba? Bitaw. Nakitandayon ni tita Remy ang kahugaw sa baso. Razzie! O sabi ito kinugayan din hiway. Okay na magalis, gwapo. Sige na mo mauli na ta. Kay nanawag na imong Mami Elsa. Oh, Kung asa na tanduha. nanawag si Mami Elsa? Gyud dry mo, gyud. Hingita si kaasa ka. Mamauli na ta sa inyong mansyon. Kining luminous. Wa man kay kuy daw ang imong lawas. Okay naman ka. Oo, okay ra ko. Wa ko'y bunog sa pagkabundol sa imong auto. Kung mao niya, mamauli na Mr. Razzie. Kay gipangita na siya sing inahon. Pero ako, wa, kaya mangita na ako. Bubalik ko niya din eh, ha? Kay, gusto ko magsultitan to, ha? Kunindot sa imong lawas, uy. Pagkasi ako kamay, ho. Hoy! Ayaw kusi-kusi sa ilording dong luminos. Oy! O sa ilorde! Yung mga ilorde, uy! Kini de ilorde. O sa ano? Be, pikpiko ko na be. Kano? Tindot tao eh. O sa itong gingon mo, mabalik ka. Ikaw ra. O dili ko yung ginigwa pambatanong babae. Ha? Ako ra! Ayaw pagbalik. Ngayon balik man ka. Mo kiringking kang dong luminos. Ayaw na pang ambisyon. Kay dili may magadawat nimo. Tungod kay. Tungod kayo sa! Tungod kay wa kay matres. Ako'y! Dili ka agad paburoton. Di ka maborot. Unsa? Barang? Kay mo borot? Wa kay matres. Wa di ka maborot. Dili ka may mong borotsahan. Ay pagbalik ka. Kung di mo ikauban din eh. Kung di mo ikauban din eh. Kini mong koyog. Kasabot ka. Tay Wasay. Tita,
Ayaw ko't pagbinastos. Ha? Ako? Bastos? Uy, kuno sa mataon ko gabinastos Inday Razi. Uy! Uwaw kay ko kaganiha. Sadihang dito ta sa ilang kang luminous. Razi, dear. Why taon ko magbinastos, no? Kantong wasay bastos. Hilos kim sulti, uy. Di ko pabalikon dito. O nga nang mabalik man sab ka dito. Oh, doon kay... Gusto kong manisita ni Luminous. Panguyaban ko siya. Tita Remy. Ay, kagwapo yun! Kagwapo yun! Kabindugan Luminous ay gusto kayo. Sama ka guys binangkal. Lami kay pagpaakon. Tita. Razi? Razi, dear? Nasuko ka? Wa man? Wag yun ko nasuko, tita. Wa gyud. Di ako, Razi. Ganito na sa mantingog. Pero gusto ko kag yun. Basta nag-jelly ka. Ito na kasi gusto at Luminous. O ganina sa atong pag-anto dito, dili kay susilang sbunog at Luminous. Ni Anto to silang panay aron imo siya makita, di ba? Sakto ko. Nakagusto sa pagkaanto Luminous. Tita Remy, oy. Wa man good. Wa ko makagusto ato niya. Aw, kung ikaw nakagusto ato Luminous, sige, balik ka siya. Og panguyabi. Unya? O ako na buhaton. Dili magsakit yung madugan. Ha? Kurazi? Nakitaan mo ba siya? Oo, harang alastor. Pero, daling nakasibat. Kinahanglan ato siya makitaan. Tungod kay nasayod ko. Kung ato siya madakpan, magkakuha na kita niya og kasayuran. Kung hain karon si Prinsesa Hestia, ani-ari siya sa palibot. Ako siyang natimahuan. Ingon sab ko haring alastor. Akong nagtimahaan. Ang usa ka immortal nga taga-Lemuria. Wa pa siya makapalayo. Kung mao, kauban niya si Prinsesa Hestia, Oh, gamiton ko akong mga mata sa pagpangita kaniya. Ani Nakita ko nilang haging alastor. Kinahanglan magkapalayo ko nila. dili ka magkapalayo ka na ako. Haging alastor, hindi ko nakita. Kini! Wa ka na makatingog. Wa na makatingog ang bindi. Ako gitakuban sa gidar kung kasuglan kaniya. Dadon ko siya sa mong gipuyan. Don't let us buy Razi, dear. Mangkutan na galing sa mami ni mo, Elsa. Kung din tagikon. Tuganan gina to, sinuot. O, tita. Dili ka mamakak. O, tita. At tuganan nga ikaw. Maunang mamisitag ikol. Oh. You know, Razi, dear, nga bad sa kababay nga may mag-una-una nga doon sa kalalaki. Pilipina ka dako. O niyo, gado-ato ka sa panimay sa lalaki. Tita, kay bawo ka sabdi ba? Ngang akong pag-adto dito, gasusi sa kahimtang sa tao nga akong nasadaan gahapon. Palusot.com. FYI, for your information, kita kong nagtinanaway mo sa inyo mga mata ni Luminous. Uy, nakagusto mo sa usak-usa. Agad-agad, kagusto dayon? Elanta, pastilangin yung mga batanon. Nga na ta, abot na ta. Ahahay! Hala! Inday Estile! Inday Estile! Firi May Castillon! Tata Castrones! Ha! Hay! Nagisnuel Rabe! Abi na kong nalimtan. Nagisnuel Rabe! Ay! Kasaba ba ni mo? Ala no! Kadako na magbuka niya nag-imbaba. Ay! Takuma na! Ay! Baho! Ay! Huwag ka ba malipay? Di ka magkatawa? Katawa ay pero dili sa mas imong reaksyon ran mura makag-amaw. Inang!
Ikaw kagiron. Ngano malipayon ka man kaayo, tiwasay. Oy. Nakakadida dong luminos. Oh. Be, apali be. Tatay, oy. Kini nga ako dong malipayon kay ko. Tungod kay nagkakita na gyud kog babae nga alang nimo. May paani dong luminos. Magminyo ka. Ha? O, kinsay akong minyuan? Natulad katong korason ang agatong bayot. Unsa man, ipabayad tani atong manok karong gabi irang ha. Manghagad na ta aron maminyo na ning atong anak hilaw. O aron makaapo na ta. Wahahaha! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.